Cristanic. Diba? Street food. Kapag uli ginatupatanaw ta sa mga street food pa kay basin na ako mga idol din. Hey! Oh! Ngipin. Pa. Yak nita. Wow. Kanin dito. Nag-live na po na kong papa. Bungbong. Lag-lag. Wala iyang Kuya Leonard. Welcome sa City Hall sa Tagum City. Ayun. Nipit ha. Diba? Nanapod, nagkiyat pa po. Mga balon. Iya, tuh si semut pernah dilit. Wala. Teka, ulat na papa. Ibang kayo. Christmas, wala mo kuya.
Pare Jim. Karong 28 Jim. January. Ba. Nga na lagi. Ay sus, biyaan na to si Papa. Mong bata oh. Waan niya mong bata kay. Say hi. Kuya. Nagyaka na mong bata oh. Nagyaka na mong bata. Biyaanin ako karon. Hay. Hay. Agoy, agoy, agoy. Ala tunas papo dali na. Papa, ina papa. Papa, oh, ang chinilas nimo bala ka. Wala na. Tanawa. Minaldita na po.